Agoy. Kagapon ako pangita sa ako ang aturong baka. Wajon makita. Agoy. Nakabuhi mangod ko gabi Nya, nabuntagan na lang kong pangita na may karinderya diha mga piko. Agoy. Unsa may ato anoy? Ay, day, palihog lang ko na o ka na nga kape day kay kape na yung puto. Amo na day nga gitawag o kanang puto o kape. Agoy. Nama po ko na day kanang nga puto kape day sa nama po na sa internetan sa kay may masilang nga ma'am, palihog kong puto kape. Naabitan na sir sa sir sa internetan photocopy. Ba't ko na siya niya, libog ka dito day kay internet cafe ko niya walay kape niya mo yun sila nga puto kape wala po'y puto apo'y kape. Bitaw, noy usa tay mga kwan nimo kana nga gi order. Ay, kape day, kape. Asya naman ito kung baka tao na makita. Noy, unsa man imong nga kape ato ning gatasan? Ay, day! Kato ako nga baka day, dito gatasan day, turo to, turo to.